Mga driver partners sa Transport Network Vehicle System TNVS sa Sugbo, mipasalig nga rin mo apil sa katakdang walga dito sa Kaluhan. Apan aduna sila ay mga pangalyupo sa kagamhanan. Kini atong siren pinaginining maong report. Giklaro sa mga partner drivers sa TNVS dinhi sa Sugbo nga dili sila mag-strike sama sa himuon dito sa Kauluhan. Unang rason, mao nga dili nila mabiyaan ang serbisyo ngadto sila masuking sumasakay. Ikaduha, mapiktuhan usab ang ilang panginabuhi nga mauraw sa ilang gisaligan. Nag-discuss silang mag-strike, pero din sa Cebu, wala din na sa mong una-una nga mong strike. Kaya daghan na mapiktahan ang among mga customer as mga pasahero, o kami sa niyang mga drivers, mawadan mag-income na ng adlaw. Samtang nangalyo po ang mga TNVS drivers sa Cebu nga pamation sa kagamhanan ang ilang mga sentimento. Nabalaka sila nga makuhaan og katunga ang 3,000 ka mga TNVS units nga kasamtangang nagdagan sa kadalanan. 1,500 ka mga TNVS units lang ang gigahin nga slot sa LTFRB din sa Sugbo. Ilang hulagway nga kuwang ra kaayo ang naasoy gidaghanon apan kung dili man madugangan, mamintinar lang unta ang gidaghanon nga 3,000 ka mga TNVS units. Madungog makita nila ang among mga concern, no? Labi na sa atong presidente o karon naman si Secretary Arthur Tugadi, manginaot ko nga unta makakuan sad siya sa among concern sa Cebu. Hatagan o maayong proseso nga dili may lisod-lisoron sa amo ang pag-comply ng PA or CPC o kanang unta dili ibanan ang na dagan ron o unta hangi pag namo nga unan kay sa amo nakita kuwang man gid mo sir. Kauban si Jun Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.